Padayon na nato pag tuon ang pulong sa Ginoo, ilabi na gyud sa atong ginatun-an nga grasya sa Ginoo. So atong nahibaluan nga ang grasya sa Ginoo ga-refer ni kay Jesus nga mooy makaluwas sa tao. Ug walay lain, dili siya grupo, dili siya relihiyon, dili pagkamayong tao, kundi si Jesus lang ang makaluwas sa tao. So atong tanawon padayon nato pagtuon sa Tito kapitulo 2 bersikulo 12 kung unsay mahimo sa grasya diha sa kinabuhi sa tao nga mituo kang Ginoong Hesukristo. Ingon pa sa bersikulo 12, ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan ug sa kalibutanong kailibgon. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon, matarong og Diosnon. So kining grasya diri nga ginaisgutan, balikan nato. Ang grasya is pabor nga gihatag sa Ginoo sa atoa. Mao si Ginoong Hesus ug labaw sa tanan kining grasya magtudlo ni kanato sa pagbiya sa daotang pagkinabuhi. Mao nang akon ang grasya nga imuhang nadawat, dili siya motudlo sa pagkinabuhing balaan, dili siya motudlo sa pagkinabuhing Dios non. Ingon pa diri sa bersikulo 12, nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan kun ang usa ka tawo nagtuo kang Ginoong Hesukristo, niila o rin dawat kang Ginoong Hesukristo pero maura gyapon ang iyang kinabuhi, dili grasya ang iyang nadawat kundili wala diha kaniya ang kaluwasan. Ingon pa niya, pagbiya sa kinabuhing daotan ug sa kalibutanong kailibgon. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon, matarong ug Diosnon. Mao ni ang resulta sa tinuod nga kaluwasan. Mao ni ang resulta sa tinuod nga grasya nga nadawat sa usa ka tawo sa diha nga gituohan niya ang gihimo ni Ginoong Hesukristo didto sa cross. Aduna siya'y kausaban. Mao nang ingon sa balaang kasulatan sa ikaduhang Korinto 5:17. Ingon pa niya, kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Kadtong mga tawo nga nahiusa kang Kristo pinaagi sa ilahang pagtuo, nausab ang ilahang kinabuhi, nausab ang ilang priority sa kinabuhi, nausab ang ilang paghigugma, nawala na tong daan, napulihan sa bag-ong kinaiya nga gikan sa Dios. Dios nun nga kinaiya.